Sayod ba sila nga mitambong si former President Rodrigo Roa Duterte sa Cebu People's Indignation Rally sa Mandaue, Cebu. Yes, ubay-ubay ang kaigsuunan nato nga nanambong dahil. Yes. Kuya og gihapon og kana bitang Christmas digong. Oo. Bisa mo ingon Radyo Mandong nga daghan daw gihapon og nisuporta na gihapoy wa mituo og wa mi believe sa mga Duterte. Sama niya kung reaction nga nakita karon Radyo Mandong sa dihang nag-update ang DYHP RMN Cebu. Wala siya magtuo nga naa pa gyud nahibilin nga mga bungol. Mao siguro ni sila giingon sa survey nga nagpabilin nga 18% na lang ang misuporta sa mga Duterte. Gitubag siya dinhi Radyo Mandong sa kauban dati sa RMN Cebu. Wa ko magtuo nga fake ang imong account. Kay Ang kasagaran ba? Nga mangomentaryo sa mga Duterte, no? Yes. Wag ibuhat tanaw ng ilang mga accounts. Dili maabli. Naka-close ang mga profile. Niya o kon kana bagya kasamang maabli man. Bagulang gyud siya bagulang gyud siya na kana bitawng na nahimo. Mao ni karon ang uban nga nagpakita og suporta ang uban po dinhi lapong girakrakan Radyo Mandong kay lagi ang mga komento nila against sa mga Duterte og FPRRD niingon sila nga kining dili gyud daw mao niingon sila nga kining ang katong 18% daw nga misuporta sa mga Duterte murag gamay-gamay na lang daw Radyo Mandong. Di ay? Oo. Na mga komento din ni Radyo Mandong ato ang nabasa niya. Nakita na to last Saturday. Gipahigayon kining Cebu People's Indignation Rally. Ngingon sila nga the best president ever FPRRD. Nalimbaut ilang balahibo sa dihang nigawas daw si FPRRD Radyo Mandong aron mo himamat sa mga taga Cebu. Ayana sila mura lang daw gihapon og presidente si FPRRD. Pero maulagi na day. Pagsaka ni Digong sa stage day murag ni action siya barag. Kadto bitong dayon niyang baw bitaw day. Yes. Niya dayon niyang baw katong murag nanukad siya nga mubaw bitaw siya. Wala dahi tumatong gwayahang bodyguard range di gud mo palayo niya. Kay action yun siya barag ba. Katong pag tikang pa lang niya Radyo Mandong padulong sa stage kita tong video nga medyo naglisod na gyud og lakaw pag Radyo Mandong. Na gyud siya tawo. Oo, niingon ganitong o sa racial ariate nga netizen kini maoy tinuod nga suporta. Dili daw sama sa pikyas nga mamugos nga murag namatyan. Layo na daw kaayo kang Tatay Digong. Wala to'y AX day. Wala to'y tupad. Wala to'y punto Radyo Mandong sa mga netizen nga. Ayuda day. Wala gibayaran pero nangadto gyud Radyo Mandong. Voluntaryo. Oo. Voluntaryo nga kanan ang pag-adto. Wala to sila kanabitaw sa ari. Yes. Na adto mo didto kay iniguman sa rally lista kay naamoy madapa sa inyo ha.